Giila sa Department of Tourism DOT Region 9 ang Tambulig Mountain Spring Resort sa lungsod sa Tambulig, Zamboanga del Sur isip top 1 tourist attraction sa Zamboanga Peninsula. Kaniadtol sa gihimo nga awarding sa Department of Tourism Region 9 kaniadtong Agosto 26 sa Zamboanga City. Gawas dinhi giila usab ang lungsod sa Tambulig isip top 3 LGU nga adunay pinakadaghan nga tourist arrival sa Zamboanga Peninsula ug tungod na ila usab kini isip most improved LGU for prompt submission of tourism statistics. Tungod sa baog kalampusan, gipasalamatan ni Tambulig Municipal Mayor Charlotte Panal ang Tourism Office sa suportang gipakita sa dihang iyang hingusgan ang pagpalambo sa maong tourism attraction sa naisgutang lungsod. Balik-balikan sa mga bisita o turista ang Tambulig Mountain Spring Resort tungod kay friendly sab ang mga tao sa lugar kay inig-abot sa bisita sila na mismo ang muabi-abi. Malingaw ang turista ilabi na sa ilang pool nga pangbata nga adunay slide sa tunga. Anasay pool nga para sa mga adult. Dinhi makita ang park nga naa sulod sa resort. Perfect siya sa pangpamilya, ilabi na sa kagabion kay napuno sa suga ang mga punuan sa kahoy. Makalingaw nga muharan na nga banda inig panihapon. Laraw sa lokal nga gobyerno nga himuon kining premier destination, pinagi sa pagdevelop pa sa lugar nga natural ang tanan nga tubig nga gikan sa busay. Nakatabang sab kini sa mga grupo sa mga habal-habal driver kay nakapamasahiro sila tungod sa mga turista. Nakatabang usab kini sa paglambo sa negosyo, ilabi na nga naundang og duha ka tuig ang aktibidad sa lugar tungod sa pandemya. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.